Hello, what's up mga kaisla? Welcome back sa ating Mounting Channel. Sa video natin ito mga kaisla, no? Dito po tayo ngayon sa Compostela Public Market. At tayo magkakalye survey. Tatanungin po natin yung mga tao rito kung sino ba ang napupusuan nila sa darating na eleksyon. So ito, President, may 8 na po tayo candidates. Tapos sa Vice, may 6, no? Tapos yun, pinalitan si Bato ni Bongo. Ayos, tara. Magtatanong tayo dito mga kaisla kung sino ba ang napupusuan nila. Sir, pangingot nyo sir, nag-vlog mi sir ba? Hello, survey sir, para ninyo sir, unsa gimayo ning padadon sa itong Pilipinas po sir, Presidente o Vice. Saan na? Survey lang sir, survey, vlog mi. Oo. Was Pacquiao dia, idol ako? Idol ma. Ate, Pacquiao. Pacquiao ma. Pacquiao ya ka sir. Ano siya sunod ko, mga hatag mo to dire. Mga tag to. Ayan eh. Guadalupe ng hatag ka na, Pacquiao og mga... Ay, mo Vice sir, mo Vice. Ha? Vice nimo. Tito, Wiliong, Kiko, si Atinsa, Sara. Oh. Sara ko eh. Sara. Sara ka sir. Ma sir. Butar. Sara. Sara o Pacquiao. Pacquiao. Ay kusog si Pacquiao rin. Kusog ikaw mo ang Pacquiao eh. Tatay. Ikaw sir. Senado. Ang Vice na sir, kesa mo yung Vice. Pacquiao ya. Sara. Ang Vice nimo sir. Ako atong Inday. Sara po. Ikaw. Okay ba? Oh. Si Sara o si Ako mo ilang leader ani dire. Ah. Pacquiao ni masakop ako. Ay, nari. Pacquiao ka? Ikaw sir. Sara. Para naman sir. Oh. Para naman sir. Mana ito yung daga presidente sir? Bongo. Ay, kalimot sa mga Vices Lini. Si Marcos, Isko, Lacson, Pacquiao, Di Guzman o si Pacquiao kamera. Pacquiao. Ayay. Pacquiao dito bugan dito pwede. Mong bahay sir. Soto, Willie, Kiko, Bilio, Atinsa o si Sara. Sara. Kuso, grabe. Nagsakop na mo sir. Oh, Sara. Ikaw sir. Okay pa nila. Yan, nari sila tagtakalibo ha. Karamihan ko sa mga tao rito, mga Pacquiao. So basi ganahan mo na YouTube naman sir, namin ko sir. Ha? YouTube din. Sige mo like ng Pacquiao dito tuan. Sa page. Oh. Sige. Okay, nga, musod, manood bida sa inyong market ha. Asa ba to? Andun mga to, dia mo ko dia. Masod mo dia. Musod. Ni nga Pacquiao gimo kay Pacquiao na Pacquiao. Dito Guadalupe dia. Tanay ko sir. Mana may YouTube? O, manood sa amin nga rin, manood. Nood sa me. Sir, maayong to nag-vlog Hello, sir ba? Para naman sir, sige maayon lang sir. Mana yung daga presidente, nagano may vice. Robredo, Bongo, Manny, Isko, Ping, Lacson, Marcos, Parlade o si Di Guzman. Para naman, sige maayon nila. Pacquiao. Ang vice naman sir. Mana yung daga mga vice? Kiko, Soto, Sara, Willie, Antinsa, Utibilio. Soto. Laman sir. Okay. Thank you. Salamat. Ikaw sir? Nga rin eh. survey Ay, lang makavote naman, sir. na ka, sir. Para naman sir, sige maayo sir. Mana itong presidente sir? Mana yung lansad? Si Bongo, Lini, Marcos, Isko, Lacson, Bato, si Pacquiao, Di Guzman o si Parlade. Pinakamayos tanaw naman sir? Asa yan sir? BBM. BBM. Marcos, Ang vice ano naman, vice sir? ni mo? Okay sir, ang vice. Kala kong bawo si Sara, sige. Sige, sir. Thank Salamat you. sir. Yan si mama. Hello, madam. Ikaw ma. Adili ka? YouTube. Sige. Ang sama nimo ha, dili lang Dili video man. video si ma'am kay. Okay. YouTube ra man namo. Saan? BBM. BBM. So ang vice niyo ma'am? Sara. BBM o si Sara. Sara. Okay, ma'am. Salamat. Salamat. Ngarita sa ilaw. Hello ma'am. Hi. Nag-vlog mo. Maayong Para nimo ma'am, sige maayo. ma'am. hapon. Para lang imo.
pinakamayos tanaw nimo? Mani atong nanglansad sa Vice, Presidente Vice. Vlog na rin siya, ma'am. YouTube. Si Lini, Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson, Marcos, Parlade ug si Guzman, mao ni siya, ma'am. Fuck you, Nasa ikaw, Vice baby. Isko. Yang Vice niya, ma'am. Si Pacquiao, Bongo. Pinakamayos tanaw nimo? Naguna na pa? Sarah. Sarah kang ma'am. Sarah, okay. Sarah ug si Isko. Kani, hello, ma'am. Ka ma'am. Pwede na mga tanong, ma'am. Ay, sa survey vlog. ba? Survey. Para nimo Survey sa vlog, pinakamayo. yes. Survey alam ni. Asay kinsay presidente, madam? Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson. Adili sa ka? So undecided si ma'am. Undecided si ma'am. Okay. Okay. Nabayas mo ni ma'am, wala pa ka. Undecided, sige. said. Okay. Salamat. So, ngarita nga. Kamo. Kamo. Vlog ra man ni ma'am. Hi, baka butay mo? Vlog ra ni ma'am, YouTube ra. YouTube ra ba? Mm. Ay, mawa to mo sode. Ay, la. Pwede na mo sode. Okay ra? Sud ko do. Si nanay. Nay, nag-vlog mi na ba? Para nimo na yun. Vlogger. Yes, vlogger lang tayo. Survey. Yaman yung dagan pagka presidente. Yaman yung itong vice. Lini, Bongo, Pacquiao, Marcos. Asa man imo, Isko, madam? si Parlade, si Gon. Pinakamayos tanaw nimo. Yaman yung itong vice mo. Kiko, Soto, Sara, Willie, Atinsa, si Gon. Willie Ong mana, Doc Willie Ong. Si Mama Win. Sama. Pinakamayo. Mag naggalisod gud si Madam, no? Galisod. Okay. Wala pa. So wala So pa. natay undecided ha. Ando ha, wala pa decision si ma'am sa. So. Okay. Bongbong. Duha pa bongbong. Okay. So mulibot sa mi sa inyong Ikaw, ma'am. market. Ikaw, Madam. Di lang. Okay. Salamat. Mauwaw ko na siya, mauwaw. Kamu ma'am, ano ma'am? Mauwaw. Ay, ngari mag-survey. Survey. Ikaw tay, maayong hapon tay. Kalami, survey isa mo pa tayo ni ba? tatay. Para nimo tayo, sa gimayo nila tayo, mga dagan pagka presidente tayo. Presidenta to, tatay. Para na ako ba? Oo. Wala yung tarungan imong presidente sa ato nasod karon. Oo. Si Robredo. Robredo. Ano man tay? Oh, nakita ba nang iyang kwan nga gipugnan siya ni Digong. Oo. Di kabulo sa iyang mga proyekto kung sa iyang mga kayuhan. Oo. Tarong pa yun. Na mayor, congressman man na sila. Oo. Na vice president. Oo. Tarong. Wala yung Napungan. imunta na presidente karon. Sige. Sila di ulan. Sa bias nimo tayo, sa may mayo. Tagaan-tak. Para nimo. Kanang bias mo. Kuha ng mga Wala pa. So, sila ikuan sa bias, undecided si tatay, pero sa Share mo ha. Isla president, lang. Lini, ya. Ikaw, sir, pwede tayo mga tanong, sir? Adele, sir. Okay. Salamat. Ayan, thank you kayo, tatay. Lagi. So, mi. Ikaw, sir, pwede Hello, tayo mga sir. tanong, sir? Pwede Para tayo ano, nga sir? sa imong president, sir. Para nimo, sir, kung pinakamayo ginila, sir. Si Robredo, Bongo, Pacquiao, Isko, Ping Lacson, Marcos, Parlade, o si Guzman, mao na siya, sir. Presidente na to. Para kaya katay. Iya hada si Si tatay. Robredo, ya. Okay. Robredo ka tatay. Ka, sir. Mhm. Ya, sa vice nimo, sir. Nakay vice, sir. Vice. Kiko, Soto, Sara, Wele, Atienza, o Sibilyo. Kay si Bongbong Marcos. Hindi pa mo kabutar, gagmay pa mo. Bawal ang mga chikiting. Kiko. Okay. Kiko ka, sir. Salamat, sir. Ang dagan na natin kay mo madaog te. Oo. Survey naman yung survey. May mada atong survey. Survey. Ari sa to. Wala pa na, wala. Tungari sa aming ari. Bye-bye. Ayan, mo ni siya kadaghag paninda diri ay. Daghan kaig paninda sa ilang market. Hi, ma'am. Ito. Pwede ta mag-survey? Survey lang niyo, ma'am. Para ninyo, ma'am. Sa pinakamayo, ma'am.
President. Ano yung dagang Nahiya si Madam. Ma'am. Puho na lang ni. Apo. Okay, undecided. BBM BBM, ka, ma'am. ayan, May. Ano Ayun, sabi? sa- Ayan, ayan. Sa ayan. vice nimo, ma'am. Ha? Vice nimo, sa may pinakamayo. BBM ug si Sara nagkuyog. Ikaw, ma'am. Para ma. Apo Okay. niya. Ima. Okay. Kami pagkaraban ni BBM. Ayan naman. Mao di ay. BBM diri Mao di ay. Okay, thank Ano sumuto? Oh, survey naman na, survey. Oh, grabe. Ikaw, ma'am. Dito, dito. Ay, Presidente na. Agi tatay, agi tatay.
audio error po kami mga kaisla dahil Kaya- po wala yung audio namin. Nung galing pa kami doon nawala. Pero hindi po namin pwedeng i-cut yun dahil po nakalista na po yung mga votes nila. So bawal. So, Ayan. salamat daw. Thank you, madam. Ayan. Naka-error po. Nagka-audio error kami kanina. Oh, na... Hello, ma'am. May ito, survey lang ma'am. Para naman. Nag-survey po ta, ma'am, sa atong ano. Ano itong presidente ma'am? Kanya itong vice. None of the above. Okay, undecided. Sa vice, pwede mo ma'am. Wala ka. Wala din. Okay. Hi, ma'am. Ayaw to. Kunya na tamo desisyon anak kay layo-layo pa man. Okay, si undecided din si madam. Sa vice, pwede mo. Oh, parehas. Okay, layo pa. Ikaw, ma'am, makavote na ka? Ah. Kaya mo day? May mayan nila tong kalingkoron. Soto. Okay. Soto, Sara, Madere o. May pinaka ayos tanan mo. Bawa na nagkinsay kuan. Nasa mo lang idea, opinion naman. Opinion na. Kuan na ta. Paabot na sa hearing. Konsay na kong katag. Wala kuan ang ganang maayo jud. Ang atong kuan ba? Panahon karon nga maglisod. Mo ni pinaka-importante. Pandemic na to. Oo, katabang yun. May makatabang. Sa mga tibok pobre. So, salamat kayo ninyo. Thank you so much. Okay. So, nga rito. Lagi ate mo kuan tani. YouTube ni, YouTube. YouTube naman na, YouTube. YouTube lang. Ayan. Hi, maayong hapon po. Nakarating na kami dito. Ma'am, may hapon. Madam. Na-vlog yun ba? Yes. Para naman, sige mayo na lang. May dagang presidente nga ganito itong vice. Maigin. Tutukan sa akadiyot ni Madam ah. Pacquiao, Esco, Lacson, BBM, Parladig, Digusman. Kay la kayo anong uban ni so lang na. Ano lang, may ilhan ko? Ano kun si Lini ra gyud. Lene mo. Kuan man gyud siya sa women. Ayan. Lene mo man. Oh, Lenny daw. Pohon, pohon. Vice nimo. Si Kiko, Soto, Sara, Willie, Duha man ang Atilso. kong bias. Uy, ako na po Sa duha yan ang pusuan. Sara mo na. Nya sa manana nila. Kumusta lang? Sara lang. Okay. Kay isog. Isog din. Ikaw ma'am. Ay. Nahiya si ma'am eh. So doon tayo, doon. Nahihiya. Oo. Dali. Ah, dito tayo, dito. Hi! Hi po, ma'am. Survey po mo. Nakavote na ka, ma'am? Para nimo, masage mayo nila ma'am. For president. Yeah, vice. Pre- Wala pa. Undecided, okay. Undecided pa si ma'am. Undecided. Vice, pa naman, wala ka? Undecided din. Salamat. Sungari tayo, dito. Hello sir and ma'am. Pwede, Kabutar mo, ma'am? makabutar mo? Ay, di. Ay, ikaw sir. Ah, Para okay. naman sir, sa pinakamayo sir. Leno, Bongo, Marcos, Esco, Pacquiao, Lacson, Ah. Vladi, Guzman, Marcos. Marcos. Yan, vice na mo sir. Yung Ay, hindi. vice na, vice, mana Vice ka ng, money is kuan, president na siya. Sara. Sara. Tama sir. Thank you, sir. Thank you. Sara. Ayan. Sara o si Marcos. Okay. Marcos na yun? Oh, Marcos. Ikaw sir. Sir, sulo ka daw sir, ato tanon sir, wala na. So, ayan na. Wala pa si sir. Wala. Kamu ma'am. Excited pa. Okay, undecided. Lagay mo lang siya na undecided. Undecided. Undecided pa ka ma'am. Pati si ma'am. Okay. Undecided pa sila doon ha. Pasok. Pasok. Undecided. Oo. So, garita. Dire. Ay, kani sila ay. Kamu Ma. ma'am. Mga po. Vlog yan. Survey po. Survey. Sa ating Ano yan, president and presidente, ganito, vice. Para nimo, tuol kasi mundugan. Si? Si Marcos. Marcos. Ayan. Ang vice na ma'am. Marcos Okay, o si Sara. BBM o si Sara. Kamu, Ikaw, ma'am. madam. Oh, President pinakamayo. and vice.
Wala bayad. Kisa niya? Asa na, ma'am? Si Bongo. Bonggo. Yan ka ni, ma'am, sa Vice? vice niyo. Sarah. Ito si ma'am. Ika, ma'am. Sorry. Okay. Ganit ay kani ikaw na madam. Naya, ma'am, YouTube lang po ito, ma'am. Uy. So, ngari. Naligot. Hi. Hello mga guwaps. Para nimo. Ay, makaboot na ka, ma'am. Okay. Mana itong presidente, ma'am, yan ka ni mga nilagsan sa itong vice. Para nimo, ang saging pinakamayo. Survey lang vlog. Nagkakapilian. So, wala pa kayo. Tungod sa kadaghan, wala yung napilihan. So, tungod sa kadaghan, so undecided na. Decided na. Ay, Na ikaw, ma'am. Mao po ni ma. Mausid. Galisod gid sila ron. Para niya, dire. Daghano, nagalibog. So, mao na itong nakuha rong resulta. So, napatay dakong chance nga makaisip. So, oy, nga rito, balik. Kabangan dito. Ayan. Ato ito guys. Murag dito wa pa sa ato. Ano? Adi nga area. Aw nga rin. Ano ba? So, ayan, thank you. Ito. Hello? Maka-vote mo? Pwede survey din na mag-survey. President and Vice. Para niyo, kung sige pinakamayo sir. YouTube lang po ito, YouTube. YouTube lang, survey. Oo. Lini, Bongo, Pacquiao, Esco, Lacson, Marcos, Parlado yung si Yodi. Guzman. Nahirapan. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Ikaw. Ano itong bias mo dire? Hirap? Bongo, ayan. Bongo. Yan sa bias mo? Guys, kay Sarah. Sarah. Ikaw, ma'am. Madam. Ikaw, madam. Ikaw, ma'am. Pili lang ko sa. Aka ni makavote na mo na. Vote ka. Okay. Makubuta raw. Adi ka makavote. Dahil ka, sir. Ay. Survey lang naman, sir. Para President. BBM President. Vice President Sara. Ayan. Vice President Sara. Salamat, sir. Thank you, sir. Shout out, sige. Sino magpa-shout out dyan? Dali! I-post natin to sa YouTube. Ayan. Ayaw? Okay. So, ganito ngayon. Okay. Hello, ma'am. Pwede rin mag-survey, madam. Para niyo, ma'am. Sige, mayo. Hindi, kung ikaw po, ma'am, Para niyo, ma'am. Sige. sino po kaya yung president? Wala? Okay, so undecided si Sa president, ma'am. sa vice niyo, ma'am. Ito si ma'am. Undecided, undecided si ma'am. Undecided. Dalawa. Dalawa, undecided. Vice and president. Ikaw, ma'am. Kuya, ipangkuan ba? Lene, Bongo, Pacquiao, Esco, Lacson. Esco. Yung vice mo? Ayan, yung vice. Busy pa, busy. Ikaw, sir. Ito si sir. Makavote na ka, sir? Kaputar ka? Ayaw eh. Oh. Ano ba? Okay, busy ata si madam. So, ayan o. Sabi niya, Esco, okay? Esco, so wala pa sa vice, kaya na-busy pa si ma'am. Ano, busy? Ano? Pila bayad na boss? Ha? Pila bayad na? Bali bayad. Ha? Way bayad. Wala pa bayad. So, Sabi sa vice niya- niya, sa vice niya. Wala lang. Ay, busy pa. So, ito. Sige. Thank you. Sabi niya, may bayad oh. Ayan, tinatanong kami kung magkano daw. Magkano? OMG. Hello, sir. Nag-vlog mo siya ba? Parang mo siya. Ano yung dagan mo Ay, wala. So, wala si sir. Undecided. Kayo, ma'am?
Yung president po natin ngayon, sino po kaya sa kanila? Lenny. Lenny. Sabi ni ma'am, si Lenny, yung vice mo po. Vice ma'am. Vice mo? Kasi may vice president eh. Oh. Sarah, ayan na. Eh, si nanay. Ano kasi na? Busy si nanay. Thank you, madam ha. So, ayan, alis na kami. Ito ma'am. Hi! Pwede mag-survey? President. President. Yes, vlog lang po ito, vlog. Vlog. Yes. President. President and vice. Mana to president ma'am nya kanila sa atong vice. So si Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson, Marcos, Parladio, Guzman. Ano siya? Marcos, sir. Marcos. Marcos. Sa vice niya ma'am. Sara. Sara. Puno na Sara. Ikaw po? Ikaw? Marcos din. Okay. Marcos ug si Sara. Marcos ug si Sara nagkuyog. Okay. Tara. So, ayan, thank you. Pero na, still leading, no? Money. Ayan. Pasok ya pas mana gyapon. Labaw pas mana. Salamat. Okay, thank you, ma'am. So, ayan. Hello? Para na ma'am, sige bayo. Survey lang. Smile. Yes, kayo survey to eh. Ay, BBM ako. BBM. Ayan, si Madam BBM. Yang vice na ma'am. Sarah. So baby. So, ayan, humabol po si ano? Si Humabol si ano? BBM and Sarah. Kay Manny, thank you so much. Salamat. Ika ma'am. Hello, ma'am. Pwede Survey po lang. tayo mag-survey. Mana to president? President. Okay, undecided si Salamat. Madam. Selamat. Undecided. Dire. Undecided po. Okay, doon tayo sa ano? Dito. Okay, dito. Ayan, nalibot na yung market. Ayan. Hello. Kapuntar mo siya? Ay, bata pa sila. Kani si ma'am. Hi ma'am. Pwede mag-survey ma'am? No, okay. Ikaw kayo ma'am. Survey lang survey. Survey po. President. Ayaw? Wala. Okay. Sige. Thank you. So, ayaw. Nahiya sila. So, dito tayo. Hi, ma'am. Makabutay na ka? Kapuntar ka ma'am? Ano ma'am, survey lang. Survey lang. Survey niya. Mana itong presidente, kana itong vice. Pinakamayo sa tanaw niyo. Karan ako, BBM. Bebe, yan sa vice niyo ma'am. Sarah. Ayan. Ikaw, madam. Kabut na ka, madam? Ay, wala Wala siya pa, nagpa-register. Okay, thank you. Thank you. So, dito. O sila ay sinusunod tayo. Sinusundan ng mga ano. Hello. Kamuk-kamuk ma'am. Ay, pwede po mag-survey. Mana ang presidente? Ikaw. Presidente. Wala ra. Wala ka, daghan nila. Oh. Hello, wala ba? Ay wala ra kanay kanang kuan la pa. Vlog. Ayaw, man sa vlog masik ko, ano? Oh, wow ganun. Mas. Oh, ikaw. may presidente ba? Kare presidente. Bongo. BBM. Pacquiao, BBM, Ixo. BBM, niya ka BBM. vice. Si Sara. Pila magabog dire? Dagan kami tanan. Sige, BBM. kain na. Kami tanan. BBM mo si Sara. Kasi ayuda na rin ito. Nawa. Ay. Sir, anak nila sir, kabot sa matubak siguro. Way ayuda oy kay kuan man siya, Pacquiao man siya. Unyang imong gi. Di kari man ako. Gipili. Pacquiao. Unya Pacquiao man sila. Pacquiao ba ka na ayuda? Joke bila joke. Pacquiao gani mo Eh, wala may kuan, wala may. Dong ko Pacquiao gani Pacquiao na lang sa go. Neutral po, neutral. Ayuda ka na ng balimbing. May kahama na. Nay ayuda na mo kay manak og vaccine.
Daon. Ako yung klite. Sa ikaw, ma'am. BBM mo ano? BBM mo si Sara. Ulong, higong sa araw. Sa ikaw, ma'am. BBM mo si Sara. BBM mo si Sara. Ay, ma'am. BBM Sara po nila. Ay, ma'am. Wala mo yung klite yan. Ayan, ibalik nila, ilang i-priority, no comment. Mo yun ako nilag doon. Guys, Sarah. Sara ya, Sara si Lini. Ikaw, ma'am. Mana ka, ma'am? Ulo ko sa question. Wala pa ka. Undecided. Kasi pinakamayos tanaw nimo. Wala pa. Pakyaw ya. Ang bayis nimo. Yan si Pacquiao kay boses mga pobre. Oo. Di ba siya mo batis mga pobre kay gikan siya. Gikan siya sa pagka-pobre. Oh yes. Ang bayis nimo. Mura ni Vice dire. Oh, kanang Ryan bayis. Kiko, Soto, Sara, Willie. Ari ka rin. Pinsaw. Kay mo ni dag balaod sa katong hindi mapriso ka. Gas, di ko anay. Ima. Oo, bag di maprisoy. May magsiaray mo desider. Ikaw, bayis nimo. Sara ay. Di ko kani ako. Dito, Jinsa mo na. Ako sana di ako ni Vice ko. Jinsa. Sara daw vice niya. Kami Sarah. Awan niya na ako Sarah. Sara pag Sara daw si ma'am. Ayan si ma'am. Yan sa presidente Sa mo. presidente mo, ma'am. Marcos. Ayan. Ako sa Pacquiao ko. Pakyaw. May Manila ba? Pakyaw sa Marcos. Nagkoyog. Oh. Salamat friend. Salamat. YouTube na mo. Ito, YouTube yung ayuda. YouTube. Ayan, shoutout na lang kayo. Shoutout sa YouTube na lang. Shoutout po sa mga Mga asers. Postela outlet. Okay. Oh, sige, alis na. Alis na kami. Thank you. Sa mo mayor. May puso. Kamu ma'am, pwede kang matanong. Hello, madam. Vlog na niya mo. Survey pa tayo. Wala pa mo, wala. Undecided? Okay. Undecided si mom. Connector. Hi, sir. Pwede mag-ask? Pwede ikaw sir. Ayan, President po, sir, and Vice. BBM. BBM and Vice, Vice mo sir. sir. Sara. Okay. Thank you, sir. Salamat. So, ayan. Okay. So, ayan. Dito tayo. Dito. So, ayan, dito na. Ito si Sir. Ay, wag na lang. Kaya busy. So, ayan, nakalabas na kami. Nakalabas na. So, nakalabas na kami sa market nila. Ayan, yung market nila. Labas. Dito. Meron pala dito. Oo. Ito na lang. Hello, sir. Pwede mag-survey. Ayan. Mana ya atong presidente sa ganun atong vice. Ya. Presidente and Para vice. pinakamayo na sir. So sa duha sa presidente sa vice. Wala. Okay, so undecided si Wala sir. ka decision si sir. Sa vice ko na. Salamat sir. Thank you, sir, ha. Hello, mga sirs. Survey po tayo. Yes. Pero kamayo. Nag-email pa. Okay. Ikaw, sir. Baka matalo. Ay, makabota ka, sir? Tara nimo. Ini Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson, BBM, Parlade, Usman. BBM. Ambay na sir. Sara. BBM Sara. Bayo-bayo ng Sara. Ikaw sir. Ikaw, Sarah Vice. Sarah Vice. Yan. Karita.
Pili lang ko. Bongo. Bongo. Abonggo. Kato na sa loyo kay kontra partido to. Ay, ikaw. Sila lang. Oh, pili. Sila na kata layo. Partido pa rin. Okay, so. Akan na si Sir. Akan ni si Sir. Saman. Sorbe lang naman sir. Bongo. Bongo. Vice mo, sir? Ha? Vice. Vice. Yes. Ako iyan. Sino? Babae, umuwi lang yung babae nga busy. Oo, yan. Oo. Ang galing, ang galing, ang galing. Galing-galing nga. Ikaw, sir, nakabota ka, sir? Ayaw, sir. Ay, ikaw, sir, ikaw, sir. Ikaw sir. Wala. Wala pa. So, ayan, so, doon tayo. Kare. Ikaw sir. Sino? Ikaw sir. Ay, di pa ko kabutar man. Ay, di ka siya kabutar. Di siya kabutar. Ikaw, sir. Sorbe lang. Hindi ko na pilihan na nila bisag usa. Oo, wala. Wala Lakton og si Soto. Abote kamubutang lakton. Para lakson eh. Kare, lakson. Lakson ka. Ako di ko mubutang. Naanay sindikato. Wala kayo doon. Nakan ang lakson man eh. Oh, gihatag na dai. So, dito tayo. So, thank you. Ayan, Dito tayo kay sir. Hello, sir. Sorbe. Pwede po mag-service, sir. Para ni mo sa Mayo, mana to president. Wala. Wala pa ko eh. So, undecided. Wala pa. Sa vice din po. Wala sa gid. Wala. Okay. Dag kung sa imong aing gon. Kay Mayong muda. Maghiring-hiring sa sir, no? Okay, Ikaw, sir. Wala ka sir. Ikaw, sir. Hiring ba sa sir? Muhiring sa siya. Okay, Lamat thank dyan sir, you. lamat. Undecided yun. Undecided nga. Pero undecided. So, ayan. Hi. Bye. Oh, ay. Vlog lang sa vlog. Para ano mo? President. Ikaw para ay sunod. Para ni mo. Oh, Para nimo kasi mo mga presidente o ang kuan dire sakto para nimo. presidente din. Oh, presidente niya, guys. Ay, pwede ka to guys mo. Ako na Pacquiao. Ikaw ba? Ako sa ako, isa tidak ko hatag adto ko. Awards. Oo, ulo sad. Ay, dito. Pili mo sa imo ba? Oo. Dila tadlo. Ay, kahan lay kung ito na. Sara ba? Nene, Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson, Marcos. Asa to pa tadlo pwede ra. O pwede ra. Isa man mo na. Ito lo isa may ginahan mo. Puro na gwapo na siya. Dali mo matukpan na ta. Kuha ba? Kuha na service man lahat. Sorbe ya kanya ko. Pacquiao. Okay, Pacquiao. Presidente Mo kita. busy. Presidente na, sorbe na kagawad. Mga presidente. Vice. Vice. Tikong yun, Kaso may side vice Other than Kana o. Vice ug wani kiso vice gwapo gyapon na. Isa ka mayos tanaw Kana ni. pare-pare ano naong ba? Kawili. Wa pa ka pres og naong ni. Okay, guys. Nara kini ko. Kini. Sara. Si Madam Sarah. Okay. Wala Sara. Lamat niyo. Sa blok ko sa tig bukas. Okay, thank you, ha. Okay. Ayan. Sir. Hello? sir. Survey lang po. Makabote ka? Makabote. Adi. Okay. Thank you, sir. So, ayan. Ano na? Kumusta na dyan? Wala na. Sara lang ma'am. Ha? Hello, ma'am. Pwede mag-survey? President po. Mag-survey po tayo ng president. Survey lang ma'am. Vlog lang. Yes, survey lang po yan. Mani ato yung lansad sa presidente ma'am. President. Para itong vice. Para naman, magsagi pinakamayo nila ma'am. Bongo, Leni, Marcos, Isko, Lacson, si Pacquiao, si Guzman, Marani, Marlene Rubais, si Kiko, Soto, si Sara, Lili, Papagapilian ani kadisi. Bongbong og Sara. Bongbong, Bongbong o Sarah. Okay. Bongbong, Bongbong Sara. si Sara. Okay, da si Sir Saluyo, sir. Ikaw, sir. Survey mo ta na lang po. Decide na. Okay. Sa inyo pa kayo? Undecided. Okay, sir. Karon ra pa bawi ba usab ako nauna. Pwede po. Kani, sir, Ikaw, sir. kani. Ako si ko anak ko. Si Manny Pacquiao. Money. Advice ni mo? Vice mo, sir. Sa ba? Dami rin. Amo ni gino. Oh, ito vice, sir.
Si kuana ko Soto. Ah, si Soto. Salamat. Napesa na po. Ay, ikaw sir ba? Ikaw sir, ikaw. Mag-check pa ko bugas eh. Ay, president pala. Oo, sir pala sa president. Pili lang gusto. President. Oh, mana ito presidente rin, sa vice. Vice. Pinakamayos tanaw nimo. Tutukan gid ya. Tutukan tarong. Wa siya katuon. Lene, Bongo, Pacquiao, Esco, Lacson, Marcos, Ladik, Guzman. Asan po Marcos? Marcos, Ano, sir? ayan, naandyan si Marcos BBM. BBM. BBM this Marcos. Bongo, Marcos. BBM mo. BBM ako So, ang Okay. saan mo sir? Ang vice nimo Vice sir? mo. Ang vice na ako si si Willie. Willie. Okay. Si So, Doc. Doc Si Wele. Doc Welly. Thank you sir. Salamat, ha? sir. Ikaw sir. Di apa? Ano pa ba sir? Hi. Para nimo sir, sige pinakamayo na sir. President nimo. Ano itong presidente, kanima itong Sa pagkakaroon, kay layo pa man na siya. Ah, okay. wala pa ka? Wala pa di ay. Okay, Wala pa, thank you. sir. Thank you kayo sir ha. Basta ganahan mo talag YouTube. Kay ato ni upload. YouTube. Tagaan ta lang kag kanang YouTube. Kay aron makakita si sir sa iyang dagway. Guniti sa palihog, magkuha lang ko kuan. Mo pa nagpagawas daan. Mga nilang bugas dere oh. Barato na kayo. Mga na sa Compostela. Thank you sir. Ayan. Dako kay kalahian sa atong kuan. Isla. Okay. 44. Meron din naman 44 doon sa ano. Hi! So ayaw niya, ayaw. So ayan, nag-Itali na natin dyan. Ah, dito pala? Itali. Kasi anong so ayan. Magtatali na kami, medyo... Dahil tapos na po tayo no? Oo, tapos na tayo sa market nila. Kunti lang Market. yung ano nila. Compostela Public Market. Tapos ito pa yung nakuha natin results no? Kay BP Lin eh, nakuha pa tayo ng 7. Kay Bongo nakuha pa tayo ng 4. Kay Manny Pacquiao 5, 10, 15, 16. Kay Esco Moreno nakuha pa tayo ng 3. 3. Kay Pig Lacson 0. 0. Kay BBM 5, 10, 15, 20, 21. No, 22 ata. Check nga. Ano mo Ah, dyan pala yan. Ah, okay. Ah, okay. So, akala 21. ko na. Okay. Sumali ako 21 pala. Sige. Ka Parladi, 0. Di Guzman 0. Guzman, 0. Tapos sa undecided po nakuha pa tayo ng 5, 10, 15, 20. 20. So, ayan. Tapos kay Soto naman po nakuha pa tayo ng 4. Kay Willie nakuha pa tayo ng 1. Kay Kiko Kiko, nakuha pa tayo ng 2. 2. Kay Bilyo Belio, wala. 0. 0. Kinsa nakuha pa tayo ng 1. 1. Tapos kay Sara Duterte naman po, ay nakuha tayo 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 35 plus, ilan yan? 3, Plus 3, 38. 38. Tapos undecided naman po, nakuha pa tayo ng 5, 10, 15, 20, 23 plus 3. 23. Ayan. So ayan mga kaisla no. So ito na po yung nakuha natin resulta. Total votes dito po sa Consolacion. Compostela. Public Market no. Compostela. So, nanguna po dito si BBM. Nakakuha po siya ng 21. Tapos pangalawa naman po Yung undecided. nakakuha po tayo ng 20. Tapos si Manny Pacquiao 16. 16. Tatlo. Tapos pang-apat si Robredo. Tapos sumunod naman si Bongo, nakakuha siya ng 4. Esco Moreno, nakakuha ng 3.
Tapos si Ping, 0. 0 na yung tatlo. So ngayon, mas lamang po dito sa lugar na to si BBM. Tapos yun, yan decided po. Medyo yung mga tao po rito hindi pa nakapag-decide dahil marayo yung election, no? Tapos dito na po tayo sa Vice President, no? Si Soto. nakakuha pa tayo ng 4. Si Willie Ong, kuha pa tayo ng 1. Si Kiko, meron pa ng 2. Walden, 0. At yun sa Ono, Sara Duterte, nakakuha pa tayo ng 38. 38. Undecided, nakakuha pa tayo ng 23. Ngayon mga kaisla, no? Dito po, nanguna sa pagka-presidente si BBM. Tapos sa Vice naman po, yun, nanguna si Sara Duterte. Ayan mga kaisla, kung gusto nyo po ng ganitong video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bells para updated kayo sa bago naming video. Kalye Service sa Cebu. Thanks for watching. Thank you. Salamat.